Ang challenge karon inani sa mga tao gusto may mong kwartahan, mabiyaan nila ang Ginoo. Ewa na sila panahon, di ba? Puro na lang sa pagpangwarta. Sige, naalagi yung kwarta. Pero layo ka sa Ginoo. Iwit ka dito sige ngarian sa Dios. Estudyante, kay kung mawagid kani ang klaro karon. Gusto sad ang mga estudyante nga top sad sa ilang pag-eskwela. Dagko at achiever sila sa ilang eskwela. Wa sa sila tayo sa Ginoo. Di hapon ka lang. Kinahanglan magdesisyon kita nga kita i-sacrifice para mahimo ang atong spiritual life mo ay magpatibang. Inani mo gud na siya. Ang wa na ko na ipasay sa mga rinani ba. Usahay abi nimo kung mahimo na kang kwartahan, abi nimo nga magasto nimo na para sa imong kaugalingon. Abi nimo nga ma-enjoy nimo ang kinabuhi para sa imong kaugalingon, dili di ang. Wala diha ang kalipay kay ngano pag madaghan ang imong butang, kaptangan, kwarta sa dina, daghan ang mga taong problemado maduol nimo. So mahimo kang sakripisyo para sa ila. Ang imong buhat magsige na lang tabang. Pariha ka sa kahoy nga namunga, pero di mo makakaon ng imong bunga kay pagkaon mas lain. So kung mulampos na ta sa atong kinabuhi, kung piyalan ta niyang kaptangan bahandi, ang atong kalampusan ang magpahimulos. Di daghan tao nga nanginahanglan sa ato services. Tagaan ka sa Ginoo og kalipay karon, tagaan ka niya magkakaon ka gyapon, matagpo yung panginahanglan, pero dili gid ingon ba nga imong ikapasigarbo nga inani ko niya magpakuan ka sa uban. Kung dili ang kapuslanan nakaserve ka. Usahay mo na una sa tao kay kung naa ko ihata kinahanglan makadawat sad ko nay balos. Kung gusto sa Ginoo dili. Masabtan natong ang kinabuhi is kuan ni siya. Siya mo atiman mo supply sa atong panginahanglan, hala sige lang ta pamunga hatag. Kabuk o box nahitabo ni dili ni tuyo sa Ginoo nga kinahanglan mo pobre siya ha. Kun dili katong gi-discuss nato sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 17 hangtod sa 19. Nga ang taong dato dili magbutang sa iyang pagsalig sa mga butang nga way kasiguruhan. Di siya magmapahitas kung siya manahuna. Kung dili ang iyang pagsalig naa sa Dios nga may nagahatag kaniya sa mga butang nga iyang pagkakalipayan. Hinuon ang taong dato ning kalibutan na magkat-on nga magpadato sa mga maayong binuhatan, andam sa pagpaambit, og sa pagkamanghihatagon. Which is ang taong dato dili naman babunsa kasagaran diyon kung muhatag na bisan pagdako salin ra gyapon na sa kadato. So karon sa ato mao gyapon. Mao na nga kung ikaw karon tagaan sa Ginoo og talent, tagaan kag abilidad, tagaan kag kadato, dili na para sa inyong kaugalingon. Pero kini di na ko ni basta masulti nga kanang bitaw magpasabot sa iyo sa konsulti kinahanglan ni lamdag gikan sa inyong dugang.